Nahuman naman taog panaod. Mangita na ta gulayon kay medyo gutom-gutom na, so dali ra nato ni maluto kaysa adto magulat pa ta way swerte kung nabay makubit o wala mga kapare. So dali, tuot ta dali. Yugi ko niyo. Adventure lang gyapon mga kapare no, adventure gyapon. Sabay ko. Nawala man atong kauban na si Rigaga. Pre! Na ito pang mga kapare. Nag-unsa ka diya? Nag-una na dahil mga kapare. Hindi dyan akong mga kapare kasaligan. Yung kainin ako. Sige, paningkamot sa dam. Paningkamot sa kudre. Mga kapare, mauna giingon nilang pako. So, manguha ta niya. Lami kay ni siya. Sama sa kong giingon, mauna paborito pong isa ka putahe ni Mayor Rodrigo Duterte. Yung gulay-gulay, hiling mo po na siya gulay-gulay. Pero special yun niya, labi na ka ng kilawon. Salad, pako salad. Lamit kayo ba? So ato ning... Naman day makahilo anak pare? Na day makahilo anak ba? Wala may makahilo pare, medyo lang. Kaso, kini yung gitawag nila og lukdo-lukdo. Unsa may kalahian anak? Unsa may kalahian anak nila pare? Kining gulay na pako, makakita ka naingini na mga dahon, nagsanga-sanga, mao nay magulay pre. Mga kapare ha, timanin ninyo. Kini siya gitawag ni siya kasi lang gyapon ni sa pako, kaso lang inigulayon nimo siya, mangita ka anig pareha ni mga udlot, inigkaon nimo pait jud siya. Pait, so wala nato ni di nato kaya nato na makuha. Kay medyo mo pait jud ang atoang recipe unya. Saudara, ini. Okay. Pasa na to. Kaya medyo gutom na. Pare! Daghan na imo ang kuha diha. Sige, sige. So, ang tao na to si Parigaga kung asa to napunta to. Pare! Ay, pandamay. Naraman na naduol na. Usay maunhan ko diri pre. Oo ba? Sayang ko. Basig wa ka kailag lukdo-lukdo pre, maka lukdo-lukdo man ang uban nimong gikuha pre, pahit na. Pandamay man ka pre. So medyo pait ang ato ang recipe ana kini Kini may pako kana. Ay ni pre. Kay pakita Parigaga ang diferensya sa pako nga kuan parimimoy. Kalainan sa lukdo-lukdo. Mani. Ingini ra siya tulir kay nagdahon, pero ang pako pre ingini na isanga. So gunitin na pre. Imo nang bahin. So Ilabay ta na. mga kapare, nahuman naman ta og pako, medyo minus-minus karon kay naunhan may og kuha. So mo proceed na pud tag panguha sa puso. Tara na pare, kuyugi ko. Kauban sa atong pare naulanan pug apil. Karon magkuha na pud ta og puso para idungag nato kay medyo gamay ra atong kompak ko. Idungag nato ning puso. So daghanon nato puso para daghan og gulay. Kauman tibaw nato ang atoang gitibawng litad kay murag taod-taod naman to. Wala na. Nalatas na. Anion na lang nato nga kapare kay wala man jud tay magamit na karet kay siyempre medyo Dinalian man. dinalian man wala man ni sa plano kay maghakot ra man ta sa og Baker. Karon puso.com sa ta. Medyo pa nang nasa imong likod. Ayaw, Pare. ayaw na.
Pero, ha? Ayaw, Enjoy ng tigdalag puso, oh. ayaw man ha. Matingala sila nga nung nibalik Medyo ang may video. pagkakatsinaon, kay medyo dangas-dangas. Yay. Pero di nigikan sa buhan. May pagka-inchik-inchik po diyan. Medyo gamay na. Maganin. Medyo taas. Hindi kaya. Yung mga pare. Yung mga pare. Yung mga base sa itong kuwaon. Basam na nitong kuwaon ni tour guide. Pre, magkano yung gabi dire pre? Asa? Dili. Di ang unod ra na. Karlang. Mano kita og karlang? Ah, dili ni gabi di ay. Manguha ta na gihapon puhon pre, lahi na pud pre. Dila tubig Ah, lang. sino na to na? Kanang wala na iisip kay sagol na tos karne ba? Oh, okay kayo. Dili tubig lang buhatanan. Yeah. Oh, karon mga kapare no, manata, nanatay gulay tanawa na gano, parigagaw ang tao nagkabagaod og dala. Pag-uod Yes. Ito na yung butang tarong natong kawit para magamit na to sunod na mga Ipis, oh. tagsaging. Napag-iintay isa gabi tayo. So karon na naman tay puso na naputay pa ko. So unya so bago ta manguha man ta ko og lubi kay para imuon na tong tuno. Bago ta magkuan og lubi ato sa sigurong tibawon kay murag niabot naman siguro og mga 2 ka oras kapin. O standby mga kapare. O mga kapare, mao ni una natong tibawon kay mao ni una natong gitaod. So atong tan-awon kung na ba man kung wala pa tinhi mo dia. Dili kita. Uy, pre. Pre. Yan na giuk. First, tibaw. Giugsok na to ni mga kapare ha karon. Nana ni kuan na. Uy. Agkay nakabuhi pare. Oh, way swerte mga kapare no, nakabuhi. Kusinta sa lain, naa jud mo kubit ring lugarahan no. So ato ang tibawon tong pikas. Sayang nga nakabuhi pag yun. Yan nga parigaga oy. Nakabuhi pa. Wala. Lalapod. Uy! Ulan pa more. Wala pa rin. Ikan income. Kuha lang ta nakabuhi. Una ba kayo kuha? Okay! Okay kayo! Klaro kayo! Tira pre! Okay, okay. Kuha na ni. Hey! Mga pare! Kaluyan. Kaluyan yun mga pare. Tara, kadali lang. O pre, paliw ko kuha sili, pre, o, na sili. Tata! Ibaw.com na PH. Wow! Tugo na to daan mga kapare no, kay basi makabuhi pa. Kabuhi na ba itong primero? Ano ba to? Sige, nga naman yun na managa ta mga kapare no, ulay swerte-swerte. Naon ta pero wala. Parehagod sa panultihon, pira na, naging bato pa. Pero klaro na. Isda na, naging tubig pa. Ayan, may isa ng huli mga kapare no. So, ato ni siyang kusan para sunod. Natin mga natay pagabuhaton diri nga hagbas-hagbas. Manghagbas ta. Dala. Tanaw na to. Asa mo to dapit? Urag diri. Dara ka pare. Dangog. Dalong. Gaga, dara ka pare gaga.
Ika. Wala mga kapare, zero. Ilan na. Ano to? Gago. Wala na to na. Dili yung tao, wapo na yung tao. Ano mo butangan? Wala. Kulang na to. Uy, pre, pre. Ha? Kakuha. Kuha pre. Sigurado yun pre. Oh, Lihok. Loh, uy, pre. Oh, pre. Pantat. Pantat pre. Kamoy. Pre, pantat pre. Oh, Sama sa ko. Pre, kaduha pre. Uy. Okay kayo. Sama tayo ko mga pare. Naigo na sa kuan? Sama ko sa kanang bugang. Ah, bugang. Oh, be, ako be. kulang na gido. Ita, manani gini managa magkasama-sama gyud. Ako ani oy. Siyang Mo ba- ni katong kuan ba? Sa una na nakabuhi ni Pare Arnel. Napisnit. Nagpisnit man sila dia. Pre. O kaning African. ikan. Okay. Karon hipusur mo Sama managa. tayo ko mga kapare oh. Aksidente. So, bayan bebe. Kaso ta mga kapare. Ay, last na to tibawon mga kapare no. Sa pila ka bok imong gitaod pre. Unom ra tay imong kita. Ang mga ngani nataan-taan lang pare. Unom ra tay imong gitaod pre. Unom na oy kay ako na kay daghan mo jud. Ano sa uno na duha. Sa unom duha. Kuha kag duha. Mga kapare, swerte na kayo yung mga kapare, nakaduha ta. Isa lang ka portion. Mga kapare. So nakita na ninyo na mao na among akong nakuha sa sulod sa area. So karon kay gutom na medyo gutom na rin kami. Pero before ko mo makalimot, palihog sa siguro ko og subscribe, pindutan ng notification bell palihog para pod na mapil ko kalipay. Oh, wala na ba mga kapare? Pinagkusugas ulan. So, di na ako lugayon. Bye-bye!